Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagot kada kayo ti number 1 and most trusted radio network in the country. Bumbo Radio Philippines. Tiyo muna pa sa ti makalawa sa pakasaritaan anapauluan. Arapaap ken ayat. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayat. Kept that love alive. I can't forget you, and it won't. Hato para riyak pa club, hatalyo. Nakakat talaga. Masapol, Mr. Joy. Kaya wag kinagagat si ka, balok. Ne? Adan samat madiarik-rik na nyo, sir. Wat kalod. Eso palikot ko asena asikasyo, diyang siya. Talaga ka di nga awan ti kabagyan nyo ang mabalin nyo atalken, sir? Awan kalod. At ada kada-kanda na asawak ng swetek. Anya? Kamalala. San palikot na ito? No, adala ko mawayak, sir. Walang pantay la ko man ito'y. No, at ako may agla ko. At daig kam kolta. Ang bayad karagiti o may daila ko isklap. Ninanang kun sir. Uray kat adamat buyo dito'y apara kilo, no adaw may aglako. Sakeman. No, tawaya iso. Wala isolangan pangitalkan kwalta siyak. Kayat ko kumain na. Kasaritak, Mr. Joy. Gusto ko manasan kaagat adal. Mabalin matlata no awan klasik. Ang masapol nga agatang ang matlaang iti scrap. Agsursura kadagiti barbarangay. Mabalin latamot. Idagas kayo nga rod ijay shop ni Mr. Joy. Sakbaya sumura ka kiti pagadalan, nanang. Sige nga rod tagrubuatak. Ay, kaasi at talaga ni Mr. Joy. Tila ang boy na, uno helper na ijay ti kadwana. Saan namat atal ka ni ti kwarta? Negosyante ni Mr. Choi. Talaga akasta dagiti daduma negosyante. Saan da basta agtalak ng rona no kwarta ti pagsasaritaan. Un nga rod, nanang. Ken may sa, linoko da nga minan. Ken mismo pa'y akabagyan ka no day di asawa na. Nagmadimot daytan. Ay, oras alino ko dagita a tao. Saan da kayo natalken pay? Nagyaman siya kay may si kakapsat. Nasa o ngamin kanyak ni Dario, sir. Kasapulan siya talaga tao talagang siya. Kaya na mo siya nasaya at kayo. Nasingpat kayo talyo. Akasan reta. Saan mapain akatang isklap? Ngolay. Umay na ilako to shop. Sa akatal pa iso. Kaya't na ngamin ti makaturpos oray kaskasano arigat, sir. At tayo magtang iso. Manmanokas ken iso kapsat. Awan ngamin ti sabali apang gadan na, sir. Kutsyak. Agpatingga aklaang mo ta makilablaba. Sana pala. Ikan si ka siyak sweldo. Basta si ka anos. Ay, agyamanak, sir. Dakil atulong kada kami nga ginata ito'y. San si kan makilaba? Nataksan trabaho na ito. Ewan nga rod, sir. Umay si ka. Solo si ka alamidan. Sana bali. At talang dito balay ko amay shop. Wen, sir. San si ka tanak. Mangan si ka matan dito aldaw. Kanagmalyan da si ka. Ay, nagimbag kayo talaga, sir. Naimbag siya kada kiti nasaya ka tao. Ngam kagolak na kiti swete. Naladaw ka man iti first subject tayo. Indagas ko pa'y ngamin ni nanang ijay shop ni Mr. Joy. Apay,
Inala na akadwa na ijay shop. Anya? Ninanang mo? Agbagkat itilanlandok kas kada nakasako nga scrap? Ah, ay saan? Adamot boy wano helper ni Mr. Choi. Anya nga ro ti trabaho na ijay? Iso ti manggigam iti kwarta pagbayad na. Kadag iti mapanagila ko iti scrap. Iso ah. Adda ngamin sakit ni Mr. Choi. Kat saan na matatal kan ti helper na. Tamangan no sutikan na laeng. Dahil tangamin tirigat na. Taado ti sweetie ken saan mapagtalkan no kwarta ti pagsasaritaan. Girl, I need you. I need your love. Naladaw ka man na si Mangpet, Lovelyn. Ha? Ay, kuwa mama. Nagawis nga ni Connie agmerienda kami pa iti snack house iti asidag ti universidad. Siguradom lang, Lovelyn. Ala, anya man iti pagpagata. No adal, adal. Kan numakinobyo ka man. Pilyam tay saan nga ambisyoso. Ha? Tay lalaki ang mabiyag na ka, nawatam. Saan kit di asika, timang biyag kan kwa na. Oh, maawatam ti kayat ko asawan. Uwan mama. Don't worry. Don't worry. Ha, hamangan no adamat tin nobyom. Awan pa'y mama. Di kay madanagan. Makawanin na ka po. Nagulbud ako. Ala, sapay lakom tapod no ti pagpagam. Maamuak tumatlaan. Aniya? Nanang, kumusta tinagmalam yung iti shop ni Mr. Choi? Ay, nasaya at mad. Oh, daytoy. Aday payawid na apang rabyan ta kano. Tapno saan akong ngagluto. Anya? Naging baga na tao? Wang, ay, nakaron sa di uyok na. So ako na ngagpa-check up. Kasta ka di. Awan sa rak ko no bigat. Tayo University Day, nanang. Ore siyak tong timangguyog kan ko, ana. Ay, wun man anak ko, tanay kaasim mo. Wan nanang. Ngam itin tumalam lang akadwaak. Ta agsursurak to pa yung agatang iti butik ang landok. Kas kada plastic bottles. Ay, so ibagak to kan kwa na. Butilandok! Butilandok! Plastic kan Bote! kaldero alusok! O, bote! Umay ka ba? Tadaila ko. Ada mga awak kanyak. Umay ka dito ay. Naimbag nga orasyo, madam. Kastamat. Ado ti basura mi ijay likod ang mabalin nga ilako. Kita no ada mabalin na mailako ijay. Butelya kaskadaan niya pa'y dagijay. Ingka kitain. Awan, madam. Kitaan tayo. Sige, sige. Hada ko makid daw ko. Ay, anya day jay, ma'am. Malaksid gatangam dagiti mabali na malako. Paki alam tumatan dagijay saan na malako. Ta pakibasura mo. Mabalin? Nyamatan. Pagbasuraan na kon. Mama, adaawag yo. Sige, sige. Sige kita dagitay ada balor na ijay likod. Sige, ma'am. Sige, sige. Iha, kitain nyo man dagiti pakairanudan pa ijay. Ta ilako mo. Wan mama. Sige. Ha? Dito'y gayam ti balay da lablin. Dario.
Apay, anak ka danong ka dito eh. Dito'y gayam ti balayo. Kat iso ti mamam. Wan, saan mo nga ipadlaw nga gamamuta Anya? Agpalutpot laki ti kanyak. Umay ka. Kitaam ka no dagiti mabalin apakay radudan pa ijay likod. Sige, lovely. Sumrekan di balay. Mama, Siya kunti makaamo dito eh. Nakasingsingid kayon sa ngagsarsarita iti daytoy nga agbobote. ha? Agdumpal kan! Uwan, mama. Mayakit din ti istoryaan nyo dito eh. Sikamat lalaki. Ikargam dagitan iti karkariton mo. Mano amin ti bayad dagita. Diamanak ma'am. Baliwag tumanan ti lumabas dito'y. Bareng adan tumanan dagiti nagawangan nyo. Ha! Amangan no santo na dagita ti subliam. Ha? Napintas ti anak ko. Ket amangan no isunto ti gagaram. Kwa, ma'am. Anya gayam tinagan mo. Dario, ma'am. Ulitek ti kinunak, Dario. Amangan no, iti sumaruno ayaw may mo dito'y. Kat sana na dagiti bote, kas kadadadaal abambanag apakairanodan ti rantam. Ngamkit de, ti anak ko. Kwa, ma'am. Itapay laeng, ibagbag akon. Saan ko apulos akayat nga agtinag ti anak ko, iti may salaeng nga agbas-basura. Mawatam? Ma'am. Oh, atoy. Isublik ti bayad mo kadagita. Kasi kamot. Oh, regalo kon ken ka. Anya? Ken, saan kanto kuman nga umay ditoy. Nawatam. Girl, I need you. I need your love. Ato bara nakatang si Kais Club, Dalyo. Wan, Mr. Choi. Tabar niya. Pinabainan naktimay sa anak gatanga. Ana, Ngamin, ada anak na abalasang asimango kanyak. Idi ada awag ti bakit iti telepono. ede kwa. Bayat akit kita dagiti mabalin pay apakairanudan. Agsarsarita kami. Ket naragsak kami iti anak na. Idi nagsubli. Imbaga na di nakanukayat amay salang nga agbut-buti ti makasaway ti anak na. Kasta ka na. Sanlangan mo iso. Agmilyonaryo ka dito, negosyo. Sir, Katanya na pasamak. dandani napno ti kurong-kurong ket dakkel mo't basit ti bayad tinalak ijay. Ita, Insubli na ti bayad ko. Ket sa anak to kanon nga agsubsubli ijay. kasta ka na. Mr. Choi, apay nga dadagiti tawa, managlais iti padada a tao. Agpapada tayo mo't iti matang ti apo ha. Tapot no na, tapot no. Ket ti saan ko aninamnama, Mr. Choi. Isugayam ti ina ti kayan ayat ko. Anda, Uwen. Kasano da ito yan? Agbalin aparikot ko ti ina ti kayan ayat ko. Apay matakas
Kasda ti pa nagsasauyo kan Daryong agbubuti, ma. Anya nga rod ti kayat mo, apan nakisarita ken kwa na. At damat rik na di tao ang masaktan. Nga uray, agbubuti lang ako nayo. Madula amin. Kasjay, ti may bagay ken kwa na. Mama, Ken, saan mo man ngay sakit dayjay? Apay, ag gusto ka ken kwa na? aniya? Oy, Lovelyn ha. Saan ka apagad-adalan sa agtinag kalaeng iti agpubote? Mawatam! Aniya? Kayat ko a professional kamatlakas kanyak. Iso nga igaed mo ti agadal tapno makiasawa ka iti padam a professional. Mama, Saan kat nga agbobote akas iti dayjay a lalaki? Adda dagiti kasta nga ugali wenno kababalin ti tao. Mata pobre da. Ngam sana pagsakitan tinakam mo. Nagpapada tayo mo iti imatang ni Apo Diyos. Wan matkit di nanang. Ngam makasaer man. Amok day ta. Saan laeng asika ti nagpasar iti kasta ta uray siyak idi. Nagkatang-katangak iti tas andak akayat dagiti naganak iti amam. Nanang, Idakes na. Di nakmot na ilaban ti amam kadag iti naganak ken kwa na. So naganak kakabalasang. Langgong di amam. Kat si kaday ta. Iso adi makil ka nakakaasi. sana balay nanang. Tauray kasano arigat tayo kat napadakkel dak. Dakkel unay na pagyamanak dayta kada kayo. Naindaklan kayo nga ina. Ay na. Nasakit nga agpayso a panunutan. Akas iti kasasaad tayo iti biyag. Ngam nagasatakpay lang nanang. Tada kayo tinagbalin nga inak. Kaya man siyak. Kapo panang koyog si ka Dr. Karyak. Balok. Awan na nyaman na, sir. Tatatyo ako na ulatan. San kan sabsabali kanyak. Tata, Nagimbak si ka. Imbes mapan ka, agsolsol agkatang. Kinaduan si kasyak. okay lang, tata. Ibaga siyak si katalyo. At anto nasaya at supapak kinasaya at sika, padam tao. Anya? Makit kita siyak pelaan. May isa si kanto palege. Kata, timay ba ka siyak? Ituloy si kalang, kinapakumbabakan kinasaldat sika. Wan, tata. Wat kaya ba? Nakasalitan siyak nanang mo. Italat ko, kenkwana pa nakamanihal siya. Kada kayo to. Tata, Imbagakan ko na, umakal kayon pag naadan tayo sopay abang si kayo. ha? At tatwa kwalto muna katsalan balay ko. Ije kayo agyan. Tajayak si kanplol. Anya? Weble pag naadyo. Tilang ka na nyo palikot yo. Angam, tata. Asan si kan kedked. Tapos saan ka unayan malikatan. Kan saan palikot si ka panagadal si ka, ha? si kalak umandak paspasin siya kini mama, sweetheart. Awan na nyaman na. Uray, nasakit ti kinapudno. Saan mo kumakagura ni mama? Saan? Apay kumakagurak. Angam, nakigtutak ka talaga. Nabayagtan nga agayan ayat. Ngam saan ko nga mo nga iti gayam ti balayo. Pasensyakan, no apay asaan ko akayat ka umay ka. Istrikto launay ni mama. Maawatak. Amo kon. Ket saan ka ngagdanag? Angam, sakti madanagan ita. Anya dita?
Kasanon ti relasyon ta? Dakkel abangan ni mamam. Girl, I need you. I need your love. Sikan la kumantek paspasensya ken mama, Dario, sweetheart. Awan anyaman na. Uray na sakit ti kinapudno. Saan mo kumakagura ni mama, ha? Saan? Apay ko makagurak. Ang nakigtutak at talaga. Nabayagtan nga gayon ayat. Saan ko pa'y nga mo nga idigayam ti balayo. Pasensya kan. No apay asaan ko akayat nga umay ka. Istrikto launay ni mama. Maawatag. Amukon. Kat saan ka ngagdanag? Ang siyak ti madanagan ita. Ano data? Kasanon ti relasyon ta? Dakkel abangan ni mamam. Ikari. Uray anyat mapaspasamak. Ilaban ko ti relasyon ta. Apay nga minakasta. Biyangan da ti pakasaknan ti puso ti anak da. Maawatak mat kiti ni mama. Ti masakbayak ti pampanunutan na. Rumbang kumakaitid na kanyak ti wayawayak iti dayta abanag. Kuma, Ulita. Saan ko nga ipalubos? Agapukan ko na. Marakrak ti relasyon ta. agyamanag. Ket aramidak mat amin nakabaalak. Amang ton oy iti arapaap ko. Babaen iti bendisyon ti apo. Para iti ayan ayat ta. Kasta akmat. Igaad ko mat ti agadan. Tanoan yaman ti mapasamak iti relasyon ta gapukin mama. Adda agbalin a pundasyon ti bangunin ta a pamilya. Nagsaya at launay ni Mr. Choi, anak. Bali datakanon ti pamilya na nanang. Wan nga raw, kasta ti ko na kanyak. Nagdakkel da ito'y aparabor ti apo kadata nanang. Saan tayon aparikot ti pagyanan tayo. Mako na asip ti payan ti pagnaadan tayo. Ay, wan. Saan ako na marigrigata na makilablaba? Wan nanang. Ang nagsarita kamin kin Tata Choy. Iraman tayo nga ilutwan basta kahit nalakit di dagiti ilutwan nyo akanan tayo. Kat kayat na Sa bagay, bali di makkel dito'y Pilipinas. Dakal mo ten ang maisubad na daytakan ko na. Makasangot pa yan amangan. Kat maragragsakan nga raw ta saan na nagmaymaysa. Aramidan tayo lata ti amin na kabaalan tayo. Ang makilangan ken kwa na nanang. Ta, nasaya at atao. Kaya manorek siyak kada kayo akeda. Tapsa tidang. Ay na, Mr. Choi, da kami tirumbang agyaman kada kayo, gapot kinasaya at yo. Asar. Pasitla panak tayta. Pakalagsakan siyak bang tolong si kayo. Nang lona kandalyo. Mr. Choi, Kapsat. Ibaga siyak kang kaplanok. Saan mo kumapay bagbaga kandalyo. anya dayta? Awan pamilya siyak dito'y Pilipinas. Damat kabagyan tayo di asawa siyak. Ngam saan siyak kayat ida. Sweetik da. Anya? Kayat da makakwalta di na mataglabaho. Daytan ati parikot. Nakasalitan siya kabukatok. At tarak salitaan me. Anya dayta, sir? Ako may salang kid daw siyak. Ibilang da kayon pamilyak. Ha? Enton matay siyak. Da kayo lakban makamo siyak. Anya? No, maitabon siyak na sayat.
Dakalan pagyamanan siya kada kayo. Ha, ne, Tamatan nakasakana pakitabunan siya. Ipaimak to amin si ka. Numaliknak sankon agbeag. anya, Olay tilongon ko. Nakasakanan. Olay sandak to lamayan. Okay lang. Tinapatag. May tabon siya tanam. Titanam dahil siya asawa. kasta ka di, sir? Kata amin, mapanawan siya. Ibati siya kada kayo. Anya, Amkas na kunak. San mo pa'y bakbaka talyo. Basta saya atin na lata, panagadal na. Kan, bayan laang si Kay tuloy na katang botbote. Kan mabalin na pakilanodan pa'y, maila ko isklapan. Ngam, mas priority na, panagadal na. Girl, I need you. I need your love. ay na, nagimbagan ti Diyos kada kami. Taadda kas kini Mr. Choi, anasarakan mi. Amok, iso ti instrumento ti Apo. Anang sungpat ka dagiti karkararap ko. Pulo sa tiyak namnamang dagito'y aparabor. Nagdakkel abanag ti saan minapanagabang iti pagnaedan. Kunti kaadat trabaho asa anak amarigatan. Sana ko na makilablaba. Kanuray ti anak ko. Komportable iti panagadal na. Kat may palubos ti Apo. Makatawin langan agturposton iti kursona. Tata, kumustan tirik nayo? Saan nyo kumaliwayan ti agtumara? Wad, saan si katanag? Nasaya atin lik na siyak. Kana kiyama kada kayo akin na. Mas asikason panangan siyak. Sarun kasiti. Ita makapangaran siya kadagate na sustansya makan. Kasta ka di tata? Ide, apatinggalang siya te nodnodal. Nasayaat nga rod no kasta. Uwan gayam. Dumtang itatitrak ang mga alakadag iti ornong tayo nga scrap, tata. Awar, esot ko na kontak ko di Manila. Katakal maran mapaglakwan tayo dalyo. Iso saan ako nasimrek, tata. Oray kat, may salang mata subject ko ita. Ken san a major subject. Napanlat ako masika. Okay lang, tata. Marigatan nga min ni nanang agkwenta no dadakkel nga amount. Awan market ya. Ken saan ko akayat ma-stress kayo. Tadikat agsublimanan ti sakit yo. Awan siya concern ka ha, talyo. Tata, nagimbag kayo unay kada kami. Iswa subsubadan mi laeng ti kinasaya at yo baban iti kastoy awagas. Kayat mo asawan? Imakar kayo ti pagnaedan? One sweetheart, imakar kami ni ti balay ti akin kuka iti junk shop. Kasta ka di? Di, nangingi naman ang ti abang yo. Saan kami nga agabang? Wow! Kasta ka di? Ken saan mo tan amarigatan ni nanang nga sumrag. Ta iso ti talken ni Mr. Choi iti kwarta ditoy. Ay, nagimbagan. Iso asa anak mata nakastrak. Ta dimteng titrak ang mga ala kadagiti scrap ditoy. Aya? Marigatan nga min ni nanang agkwenta kadagiti maikilo. Sige nga ron. Ang no may kargada amin ita, sumrag ako no bigat. Kan adamat na Mr. Choi kit de.
Kadwan to ni Nanang. Ala nga Rod, sweetheart. Nagasat kayo, tanasingpot kan nagimbag ta akin kuka iti junk shop. Wan nga Rod. O kat, kumusta ni mamam? Dayjay, medyo nagsubang kami manan. Sa baling aminin ter aramidan na. Agbalbalin mat ang materialistic launa yan. Kasta ka di. Saan ko akay tikas jay? Kasla saan makimismisa ako nak. Saan mo nga papaan? Kasaritam lang nga nasayaan. Masumunak no daduma. Anyan? O sige, baliwag to ti umawag. Tapay-payapayan nak ni Nanang. At dan sa ibagana. O sige, agad kay ti panagawit mo. Love you. Bye. Love you too. Bye. Linais ni mama ni Dario. Saan na lang ang amo agad-adal? Kat no palubos ti apo. May santon a professional. Girl, I need you. I need your love. Ay, kasanod anak ko. Kumusta ti panagadal mo? Nasayaat mo't Nanang. Sana ko na maguguran ti pagbayad ko iti tuition fee. Kastamat tin iti pagbiag tayo. Ay na, anak. Dakkalabanag ti libre a pagnadan tayo. Ken ti titad ni Mr. Choi asweldoyo. Kastamat tan ti mapaglaklak ko kadagiti scraps. Amagatgatang ko kadagiti nagduduma a barangay ti syudad. Ala, ano sang anak ko? Ano adawayam? Wan Nanang, tay supay. Amom adayo ti magpenti tao na anos. Tay na anos ko nada, isot makagunod. Wan Nanang. Pulos atyak namnamaan dagiti sagsagrapon mi ita parabor. Libre ti pagnaadan mi. Ada trabaho ni Nanang. Ken uray siyak. Ken nakaan-anos ni Mr. Joy. No adda na anos, ken nasaya ta tao. Adamat dagiti manangumsi. Dagiti mata pobre. Imbis a maasyanda, irorumanda pa'y. Kas iti ina ni Lablin. Saan ko anam namaan akas iti ibaga na kanyak. Ngam saan na lang amo, nga agayan ayat kamin kin Lablin. Angam, saan lang anam na minsan, alumabla pa sa kiti dayjay a lugar. Angam, saan ko lakit din ang naranranaan, ang nakit kita ni Lablin. Wano, nakit kita nakijen ni Lablin, ngam saan ang nagpadpadlaw, tago nga ti inana. Angam, anyan to nga tati aramidan na, numaamuan na ti relasyon mi. Ang taawag ni Dario. Matulog ako man. Hello, sweetheart. Siriring ka pa eh? Wan, kalkalpas ko ang nagripaso. Tadimat adalong quiz tayo no bigat, iti subject tayo kan Mrs. Castro. Juan, Kababain no adon tumanan ti score mo ngumsyak. anya? Sus, nagpangag manan. Amok nasirsirib kang siya. Joke lang. Kan saan ka ngagdanag? Amin na baligi, kat sikat ti pangisagutak. Kan sikat ti may sakang runaan nga inspirasyon ko. Really? Yes.
Sorry ninanang ko iti kang runaan nga inspirasyon ko. Maawatak. Okay lang, kan rumbang lakas ta. Naimbagpay ka. Tama nakaawat ni nanang mo. Dahil tama ti pangdayawakin ko Kan oray ka sa nuarigat. Oray agmay-may sanang isakat iti biyag mi. Saan na sinamir ti rigat? Naikarigatan namat ti nang padakkel kanya. Dario, Iso may pagpanakkel ko laonay ni nanang ko. Iti likod ang ti kinakurapay mi. Sige sweetheart. Rabin, masapol ang makainanatan. Para iti longkwis tayo inton bigat. sige. Love you. Good night. Bye. Same here, sweetheart. Good night. Love you. Bye. Uri, anya aramitan ni mama. Saan ko nga ipalubos? Amarak-rak da ayan ayat mi kendaryo. Agmerienda ta pa sakbay nga gawid ta. Sige. Iti day ta food house. Sige. Apa yan nakiktot ka? Nakita na tan. Sino? Di anak ti kumari ni mama abaro amang paspasar kanya kaya balay. Anya? Isuday tan. Agturong dito agipulong lakit dikin mama. Girl, I need you. I need your love. Agmerienda ta pa sakbay nga gawid ta. Sige. Iti day ta food house. Sige. Apa yan nakiktot ka? Nakita na tan. Sino? Di anak ti kumari ni mama abaro amang paspasar kanya kaya balay. Anya? Isuday tan. Agturong dito agipulong lakit dikin mama. Hello, Lablin. Unak kita si ka. Ha? Kuha. Sikamat kayam, ave. Iso ka ti boyfriend mo? Ken gapuna at inakmaklon? Uwan? Naknawan pa'y boyfriend mo. Ta iso ti bagbagam ken mamam. Sige, abi. Panawan na ka pa dito Umay ka, Dario. Sige Pards. Panawan da ka pa dito Uwan gayam, abi. Please, saan mo ko mga ibagbagakin mama? No saan mo akayat aguraan ka iti agnanayon? Anya? Kasano day to yan? Nagpulong day kan mamam. Ungtan nakalakit di. Makaam mo ditan. Nasaya at mat. Numaamuan nan. Tapno sardingan na ko na paspasyanan. Paspasyaran na kagaya. Uwan. Sorry. No saan ko ngayon magbagakan ka. Tawan mo't lang mabalinda. Tas ikamot ti kaayan ayat ko. Imbaga mi ti day nga abi. Ngaddan boyfriend mo. Uwan. Adi na imbagbagakan mama. Adi nakmat sinitsitar. Numaman ni mamam. Asyak tay agbubuti ang nakadanon ije balayo. Siguradong agpungtot. Bayam laptan. Uray anyat ar-aramidan na. Saan dak amaya dayukan ka. Ang agpulong nga taken mamam. Ket kinunam ano agpulong ket guramit ag nanayon. Saan ko lang amo Ngamkas itin ako na. Bayam dita. Uray agpulong. Nakasagana akon iti aramidan ni mama kanya. Anya ay ati pakarikutam. Wado, anda ka di sakit mo.
Awan na nang. Adda parikot mi kan Lablin. Anya? Amangan no makadanon iti inana ti relasyon mi. Oh, apay, anya ayat na pasamak. Nakita na kami ti may isang agar-aram ken kuana. Itay adda kami ijay mall. Anya? Anak ka no ti nasingad agayam ti inana. Kasta. Tapno mamingga ka nun amang rengreng dayjay ken kuana. Isu inaklon nan nga agayan ayat kami. Aya, Ket nadlaw ko. Anasakit tirik na dayjay a tao. ay kat siyempre Ang binalagan ni Lablin. Asaan nga agpulpulong ken ni mamana. Tano aramidan na dayta. Kagura na iti agnanayon. Imbaga na ti kasta. Wananang. Ang nupay kasta. No saan man nga agpudno dayjay alalaki iti mama ni Lablin. Awan papanan na. No di maamuan tumatla ang ti inana. Ay, ay kasano daytan. Nang runakat ko nam, nga impasigod ti inana, idi na isarong kay jaya nagkatang kadagiti scrap. Asaan ka nga agsubsublay? Taamangan no ti anak na ti ranrantaab. Kat di na kayat akasken ka nga agbubuti lang ti makaasawa iti anak na. Wananang. Ngam di nalam mo. Nga agayan ayat kami iti anak na. Ay, dayta nga rod. Dayta ti dakas na iti mata pobre. Uno, na umsi at tao. Agam, andan tumod la pag nakman ti kas di at tao, anak ko. Kaslasan na sa lanta dalyo itay. Nadlaw siya, kasla ap mamayo. Ay At na, nakadisakit eso. ay kabsat aya. Agparikot na nga agayan ayat. Ngam ko nak, nga adda iti babae no mailaban na di relasyon da. Apay. Madanagan da nga rod, nang runa kini Dario. Ta hindi ka no naira na nga ijay gayam balay da, tinagatangan ni Dario iti scrap. Impaspasigod ka no, jay inati ka ayan ayat na amata pobre. Asaan nga agsubsuble ijay ni Dario. Taamangan no tiki di anak na, tigagagarahan na. Kada sana mo bakat. Ayan ayat na kaya man, ha? Wungarag ka no. Gama, bayan lang si kakapsat. Basta ika de so adal. Tadayin tanto magitarong kang kuana paligi. Makiktutulang daday no nagbaligin dalyo. Ha? Walay puotan si ka. Girl, I need you. I need your love. Anya nga tataramidak. Kada balag ni Labling kanyak. Saan ko kanong ipagbagakin mamana, tinamak. Nasakit tinakim ko. Isug kaya madinak maklon, wino kayat. Taaddan kain ayat na. Idinto takuna nga awan pa iti panunod na day tapanak. Iti panagkitak iti day siya lalaki. Kagangay lang tibiyag na. Awan kaya. Inalak ida iti ladawan da, iti adda da iti snack house. Nalimod asinurot ko ida. Ket naalak ida iti ladawan. Uray disakpay nga sikakida. Anya nga no ipakitak da ito iti mama ni Lablin. Makamoditan, di oray kagoranak. Ket no pagsinaan ida ti inana. Pabor kanya. Amok, magustuhan nak ti inana para kini Lablin.
At tarasaw kadiyak nanang mo, Dalyo. Nga anya, sir. Ay, tata. May papan ka no, akayan ayat sika. Ha? Imbaga na pa dayta? Nadlaw nga men siya kasla mariribukan sika. Iso nagtama ka. Yamokat niya, tas sakit sika nga ma. San mo lang bakbaka? Anyamat tan ni nanang. No asino natin ang ibagbagan na. Nakababayin pa ikit din, tata. Awanda kas na, balok. Saan kayo matan sa pali kanyak? Tata, Tilang makuna siya. No napodno kayo tongkal may sa. Awan makapagsina kada kayo do. uwan tata. Masapo lang ilaban kain ayat mo relasyon niyo. Nagkarimot kit ni. Adi agtong paliti inana. Nasaya to kasta. Iso saan si ka matanakan? Saan deta mangupay king ka? Ada umawawag iti cellphone ko. New number man. Hello? Ni Abi na ito eh. Oh, si Kamit Gayam Iho. Nakaawag ka man. Dinamag ko kani mamati cellphone number yo. Pasensya kayo na makadisturbo ha. Awanan yaman na si Kakit Dimot. No nilablin ti damagam, awad pa eh. Kasta ka di? Sigurado amala daw ta nakita kita Jimol. Anya, Kadwa na ti boyfriend na. anya. Undi ta. Inyam amo na kanya ka boyfriend na kami tagnakan ni ti Dario. Dario? Wan. Gamsan nyo kung mga ibagbaga asyak tinangidanon. Tako na agidanon na kada kayo. Kagura na kidag na nayon. Sige. Saan ka amadanakan? Siya kun ti makaamo. Katagyaman iti panangipakaamo. Awan na nyaman natin ha. Sige, bye. Bye. Agarwat kanyak taytay ababay. Agsarita kami itinalapat nga agina. Makamuditan. No niya ti mapasama kadakwada nga gina. Sigurado laki di apagong tanda ni Lablin. Sorry. Nasakit tinagam ko. Kung ano awan kainayat na. Kanawan pa'y dahi ti panunot na. Ngamgay. Damot ng boyfriend na. Sana mabalin sa bali ti pagtungpalan na. Ay, tak ni Lablin. Kumpang lang asyak ti pagtinakan na. Sana bali. Tasyak ti kayat ni mamana. Kinasarita na kagayam ni Choy. Wananang. Pinatpatipgar na tiriknek. Nasa uyo gayam kun kwa na ti parikot mo kin Lablin. Naibagak tanadlaw na mariribukan ka. Nanang. Madanagan na kiti mabalin nga aramidan ti mama ni Lablin. Saan namot nga taadang ran? Sapay lang matakas ta nanang. Mabalin nga ong tanang, saan namot nga taakabilan Inaklon namot ngamin iti dayjay lalaki. Daytan ati made. Agar aram kano dayjay nga anak ti gayam ti mamana.
Iso nga imbaganan tikas jay. Tapno maminggan amang rengrengken kwa na. At damat kayam rason no apay. Wan nanang. Gusto day jay nga naramid na. Ngam ti parikot. Kasanon no maamuan ti inana. Amay sala nga agbubuti ti kayan ayat na. Ay, addaken ko na daytan Ilaban na ati relasyon nyo no talaga napatag kaken ko na. Nagkarimot kit din nanang. Sapay la kuma. Ta saan da kabilan ni Lablin. Girl, I need you. I need your love. Saya at tadakan. Nagladaw ka man na simangpot si Lovelyn. Mama, Asino manan ti kadwam? ti kaadalak, mama. Kaadalam, wano boyfriend mo. Aniya? Kaano pa'y anasursurom ti aglangsot kanya? Ha? Saan ka pinadakkel nga agbalin asukir ken olbon? Pudno mo ti bagbagak, akaadalak ti kadwak, mama. Saan kan nga gulbot? Kaayan-ayat mo ti kadwam? Wan, mama. Kaayan-ayat ko ni Dario. Kaadalak. Aniya, Agalwat kanyak dayjay nga ave. Amok nga iso tinangidanon kada kayo. makita. Nabayagayaman nga ululbutan nak. Imbagakken ka at ti panagadal mo ti asikaswam. Makin inarimot gayam ter aramidam. Awan dakas na. Nasaan mat ang makadisturbo iti panangadal ko, mama. Kan inspirasyon ko. Aniya, Pawilandak. Ngamiar-aramdak mat iti anak ti gayam yo. ha? Saan kayo ang maawatan, mama? Ngam ibagak kada kayo. Manipod ita. Kagurak day at tao. Kat saan nga bidot kang pakita kanyak. Taamangan no matungpak. Lovelyn. Ni Lablin. Hello, sweetheart. Kumusta? Sinitarnak ni mama. Tiawan ang ba initi nga abi. Nagidanon kan, mama. Naimbag no, saan nakadinangran ni mamam? Saan? Nung kasta unay ungat na. Agyaman hak. Kung naklakit din no kinabil na ka. Saan namat nga tang aramidan dayta? Kasipod at apuon ko, di nakpay kinabkabin ni mama. Nang runa, hindi si bibiyag pa'y day di papa. Kasta ka di? Agmay may saak nga anak, sweetheart. At siguro, saan namat nga aramidan kanyak ti kasta? Nasayat mo't no kasta. Sige, nasakit ti ulok. Iturog ko biin. Di nakpakadanagan. Okay laang daytoy. O sige, iturog mo nga Rod. Bye. Nasaya at nukasta. Tano panunutan. Karbangan na lang mo't ti makinubyo. Basta sana makasingawon na makariribok iti panagadal na. Wan nanang. Ang ti awanan baing ija lalaki. Binalaagan na lang rudan. Oh. Nagpulong pailaan. Anya. Ay, nasakit na talaga tinakam na. Kapo, ta saan nga iso tinaklo ni Lovelyn. Mapilit na nga rod tao nanang. Saan da nga rod akayat? Alam,
Sigurado nga adda mabalin day jay. Baknang da nga ta. Anya ko man, nanang. Saan mat ati kasasad ti tao ti pagrukotan tapno ayatam nanang. Ay, pud namat kiti day ta. Ngam, kasta ti pagrukudan dagiti naganak iti amam. Nanang, Uy, inabog na kidi akas laayop. Kat awan inararamid ti amam tapas pasurot laeng iti inana. ay. Talaga kading awan ng damag yu idi iti amak, nanang. Awanen. Pinutid na amin anamin pinsan ti komunikasyon mi. Saan mo na nagpakpakita? Iso saan mo na pampanunutin? Alam ti amok, inasawa na matlaang day babae akayat tinaganak kan kwa na. Inasawa na di padada abak nang.